Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga devotos ni Mama Mary. Kay karon birthday man ni Mama Mary. Busa ako miingon, Viva Virgen Maria! Viva Virgen Maria! Viva Virgen Maria! Ato gayod nga sa ulugon ang iyang birthday nga usa ka malipayon nga kasaulugan. Mahinumdum yung tanong hanuman nga sa birthday ni Mama Mary ang simbahan gasaulog. Unya ato hinumduman nga kadaghanan baya dili baya ang birthday ang saulugon sa mga santos. Ang saulugon sa mga santos mao gayod ang ilang pagkamatay, ang ilang pagsulod sa langit. Pero sa birthday ni Mama Mary, kita gasaulog sa iyang birthday. O dili lang sa iyang kamatayon, kundi sa iya usab nga sa iyang pagkatao. Unsa man gyud gisulti nahingman ko nga ang mga santos hatagan og dako nga event sa kinabuhi inig kamatay na. Pero si Mama Mary sa iyang birthday siya ato nga gipasidunggan. Nahinumdum lang ko ni Job. Si Job niingon, "Let the day perish in which I was born, and the night that said, a man child is conceived. Let that day be darkness. May God above not seek it. Let gloom and deep darkness claim it." Mo gyud nino nga si Job wala malipay nga siya na tao nga naman tungod kay bisan siya matinud-anon sa Ginoo nakaandag-antos man siya bisan siya kanang usa ka loyal nga sumusunod sa Ginoo pero giatagan siya og mga pag-antos. Muna nga ningon siya, "Let the day perish in which I was born." Unya, pero sa Blessed Virgin Mary, the Blessed Virgin Mary and her beloved children, we have every reason to sing and dance for joy on her birthday, as she was conceived immaculate, immune from original sin, and destined to be the spotless flower from whom would bloom our Savior, Jesus Christ. Samtamang namalandong ko ba? Kada bitang ato yung panumduman, ato yung hinumduman nga, kada usa yun nato, nga gipakatao ning kalibutana, doon na yung misyon. Ug maupod ni, si Blessed Mother, doon na siya yung misyon. Ang yang misyon mao, ang pagpaanak sa ato nga Ginoo, ang manunubos nga si Hesukristo. Sa ito pa, ikaw, namati nako, doon na po kay misyon. Ikaw nga, kining nagkaon tingali karon, ikaw nga nagtutok tingali nako karon, pamalandungi unsa imong misyon. Pero sa di pa ta mo padayon, ato una nga basahon ang atong ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac amahan ni Jacob. Si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara. Si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom. Si Esrom amahan ni Aram. Si Aram mao ang amahan ni Aminadab. Si Aminadab mao'y amahan ni Naason. Si Naason amahan ni Salmon. Si Salmon mao ang amahan ni Boaz. Si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mo'y amahan ni Obed. Si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed mo'y amahan ni Isay. Ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon. Si David mao ang amahan. Si Solomon mo'y amahan ni Roboam. Si Roboam mo'y amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat.
Si Josaphat mao ang amahan ni Joram. Si Joram ang amahan ni Uzias. Si Uzias mao ang amahan ni Jotham. Si Jotham mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao ang amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Josias. Si Josias mao ang amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao ang amahan ni Abiod. Si Abiod mao ang amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao ang amahan ni Sadok. Si Sadok mao ang amahan ni Akim. Si Akim mao ang amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao ang amahan ni Matan. Si Matan mao ang amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao inahan ni Hesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayuran ni Jose apan sa wala pa sila magtipon nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ngayang pamanhunon tao nga matarong apan dili siya buot nga makaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakibulag kaniya sa hilom. Samtang nagunahuna siya niini, mipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo, pinagis sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinagis sa mga propeta, ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pista karon sa himugso pagkatao ni Mama Mary. Daghan kay karon ang gasaulog sa kapistahan. Labi na gayud dinha sa Lindugon, dinha sa Sibunga. Daghan kay ang mga tao nga gasaulog karon sa pista sa atol sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Lindugon. Busa happy fiesta Prater Martin ug mga kauban. Ingon man usab ako dayong ipahibalo nga karong adlaw usab moabot ang pilgrim image sa Immaculate Heart of Mary. Moabot kini dinhi sa Dakbayan sa Usamis, dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Sa Pitsa 8 ang pag-abot alas 9 unya dunay opening prayer, floral offering unya magrosary. Ug sa alas 5 sa hapon naa ang welcome mass at the cathedral. Ako ang masaulog niini ang misa karon sa alas 5:15 sa hapon. Unya ini kagabi adunay mag-vigil pinalitan sa alas 7 hangtod sa alas 8 mao ang ABC, ang Apostolado sa Birhen sa Kuta, ang Legion of Mary, ang Sacred Heart, ang Ladies of Charity o ang Catholic Women's League. Sa alas 8 hangtod sa alas 9 sa kagabion mao ang PDR, ang DMI, ang Catechists, ang Birhen sa Lindugon, Children of Mary, o sa alas 9 hangtod sa alas 10 sa Youth, Lay Minister, Lector, og Knights og Marians. Og sa Pitsa 9, alas 5:30 adunay misa sa Cathedral, og sa alas 12 misa gyapon sa Cathedral, og sa alas 5 misa sa Cathedral pahinungod sa pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary. Kunya sa Pitsa 9 nagyapon ang vigil, ang mao gihapon alas 7 hangtod sa alas 8 ang Apostolado sa Birhen sa Kuta, Legion of Mary, Sacred Heart, Ladies of Charity, CWL o ang Divine Mercy. Alas 8 hangtod sa alas 9 ang PDR, ang DMI, ang Catechists, ang Birhen sa Lindugon, ang Children of Mary. Ug alas 9 hangtod sa alas 10 sa kagabion ang Youth, ang Lay Ministers, ang Lectors
ug ang Knights of the Altar ug ang Marian Servers. Mao kini ang schedule dinhi sa cathedral. Ug sa alas 10, sa Pizza 10, September 10, ang Birhen muadto na usab sa Kuta Shrine. Busa ako ta kamong dasigon nga mutagbo sa mahal nga Birhen Maria ang pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary. Pizza 8 hangtod sa alas 9, Pizza 8 hangtod sa Pizza 9, mao ang pagpuyo sa pilgrim image dinha sa cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. O sa Pizza 10, moadto kini sa Kuta Shrine sa buntag. Mori kita sa Ebanghelyo. Sa dili pa day ako ni ipahibalo nga kanang ngatong Pizza 5 naa di ay ang mga batan-on di ay ni pundok di ay doon na day Youth Congress dito sa Mulabi. Ug salamat mao kini ang pundok sa Dupim unya doon na Youth Congress sa mga batan-on. Pusa salamat kaayo Father Andel Jan Baran, ang atong youth coordinator, ang youth siya ang pari nga in charge sa youth. Og ingon man usab niadtong Sabado akong ipapasalamat labi na ngadto ni Ma'am Elmi Bahin og ni Sir Galon og sa tanan nga mga lumilihok mga katikista tungod kay naghimo man ako sa confirmation didto sa Aluran mga alas 8 sa buntag o na human kini sa mga alas 10 o 112 ka mga batan-on ang nakonfirmahan. O didto usab pasalamat din ako sa atong kura paroko dina sa Aluran sa Reverendo Padre Edgardo Ponce. O gingon man usab mitabang usab sila si Father Joniver Ondo Ruma o si Father Emmanuel Manman Podjutan. O sa mga alas 2:30 sa kahaponon mao ang ika-35th wedding anniversary ni Marin og ni Muchang ang ilang kasaulugan sa ilang 35th wedding anniversary. Unya kagahapon sa alas 2:30 akong gihimo usab datong miagong gagahapon Domingo akong gihimo ang confirmation sa alas 2:30 dito sa St. Michael's Parish, Tangub City. Ug karong adlaw atol sa birthday ni Mama Mary sa mga alas 9:30 moadto ako sa SMT atol sa pagsaulog sa birthday ni Mama Mary og installation usab sa minor orders sa mga seminarians. Unya nigka alas 2:30 doon ako'y meeting sa Archdiocesan Commission on Education Board of Trustees. Unya ini ka alas 5 moana ako sa cathedral aron paghimo sa pag-welcome sa pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary. Karong adlaw na puno kay ko alas 9:30 adto ko sa SMT. Unya kining inig alas 2:30 doon ako'y meeting sa Board of Trustees sa Archdiocesan Commission on Education o inig alas 5 moadto ako sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Busa akong pahinumdom nga atong hugopan ang mao nga pag-abot sa pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary. Og ugma Pizza 9 bisperas og mumisa ako kung celebrated mass moadto ako sa Plaridel kay ang misa sa Plaridel sa celebrated mass atol sa bisperas mauman ang oras alas 9 man og akong pasalamat advance ni Father Gestone Gonzaga ug sa ato nga principal dinha sa San Nicolas High School o Plaridel nga mao si Ma'am Bebet Coca. Busa salamat kaayo, dasiga ang mga katawhan nga moapil sa Santos nga misa alas 9 atol sa kapistahan bisperas ni San Nicolas de Tolentino
ug ato hinumduman nga si San Nicolas de Tolentino patron nga nagampo gayod sa mga kalag sa purgatorio. My heartfelt condolences to the Rodil's family. Akong pahasubo ngadto ni Nori Rodil Ruiz og sa Banay Rodil tungod sa pagtaliwan sa ilang inahan nga si Aurora Rodil. Hinautunta, Ma'am Aurora Rodil, hatagan ikaw nga pahulay nga dayon. Ako sayod nga ang Ginoo maayo og maluluyon ug ikaw pasayloon unta sa mga sala nga imong nahimo samtang buhi pa ikaw. Condolence to the Rodil family. Ang atong ebanghelyo karon nga gibasa taas jud kaayo kay gahisgot mo gud ni sa genealogy kana bang kagikan ni Hesus, kagikan sa ato nga Ginoo. O gisgutan yun dinhi bahin sa kining mga katigulangan sa atong Ginoo si Hesus. Pero nga naman nga kining birthday man ka ni Mama Mary, nga naman nga ang atong gisgutan mao naman hinuon ang katigulangan ni Hesus. Tungod kay atong hinumduman nga ang atong matuod nga manunobos mao manggayod ang atong Ginoo nga si Kristo, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Si Mama Mary mao lamang ang mudala nato, mutudlo kanato ngadto sa iyang anak nga mao ang matuod nga manunobos. Si Mama Mary dili ni puli ni Hesus. Ato gining klarohon ha, kay ang uban ra ba kanang lain mga pundok ba masuko yung maayo kung maghisgot tatag Mama Mary. Ako gining pirming balik-balikon nga nganong masuko man ka nga inahan man sa atong Ginoo, imo dayang panamastamasan ang imong inahan, dili man mo na nga among gihatagan og dako nga pagtahod sanglit ang iyang pangamuyo dunggon gayod sa iyang anak nga atong Ginoo si Kristo. Ug ang birthday ni Mama Mary, ako na ning nasulti, gisaulog sa simbahan. Akong giingon nga kadaghanan sa mga santos ang saulogon mao gayod ang kamatayon sa usa ka balaan nga tawo. Pero kang Mama Mary, ang iyang pagkatao mo'y atong gisaulog. Wala man pud siya mamatay. Kay si Mama Mary ang atong pagtulunan mauman nga misaka man sa langit. Mao na nga dunay gitawag og assumption. Mao na nga ang ako yung pamalandong mao gyud nga si Mama Mary gipakataw tungod kay duna siya'y gimbuhaton. Unya, ang maong gimbuhaton nagkinanglan usab sa iya nga kooperasyon. Muna nga, ang iyang yes, ang iyang pag-ingon, matuman din kanako, sumala sa imong pulong, mao katoy nakalig-on sa tawag, sa misyon ni Mama Mary. Nindot yung kayo, no? Hinumdumi ha? Kita na tao nining kalibutana, doon na yun tayo misyon. Kita na tao nining kalibutana, doon na yun ipabuhat ang Ginoo. Pamalandungi ko no, unsa may ipabuhat sa Ginoo, nganha kanimo. Hinaot nga, kanabitang dili lang tanan, mga dautan ang imong nahimo. Tingali, kung nakahimo kag dautan, kinahanglan mag-usab sa imong kinabuhi. Kaya gani ang ebanghelyo karon naghisgot sa mga katigulangan ni Hesus, doon naman po'y kining panagsagol sa mga maayo o dili maayo nga mga katigulangan ni Hesus. Hisgutan mga dili, ang upat ka mga babae nga mga dili maayo og dungog. Si Tamar, si Ruth, si Bathsheba, o ang usa, nakalimtan ako. Muna nga, kanang ato bang hinumduman ba? Nga bisan kung doon natay sala, ang ato nga kinabuhi, gipahinumduman, nga dili na ta magpakasala. Mabitaw na nga doon na gitawag og daily renewal, daily purification, daily repentance. Mao gini ang importante. Si Mama Mary, nagpakita gyud siyang pagkainahan. Nataw si Mama Mary,
nga walay sala, gipakataw ni sa iyang mama nga si Santa Ana, ang iyang papa si San Joaquin, o tungod niini siya gipili sa Ginoo gikan pa sa sinugdanan sa iyang pagkalalang aron mamahimong inahan sa atong Ginoo ang atong manunobos. Muna nga atong gisaulog ang iya nga iyang pagkatao. Kunya kining sa ako gikaingon nga ang imong pagkatao dunay misyon ngano nga ang atong Ginoo mitugot nga ikaw matao. Kunya ang usagyod ka bertod nga ato yung mainumduman ni Mama Mary mao gyud ang iyang pagka immaculate heart nga duna gyud siya'y putli nga kasing-kasing. Putli tungod kay siya napuno man sa grasya. Putli tungod kay siya wala man magpakasala. Putli tungod kay siya naningkamot gayud nga mutuman sa kabubuton sa Ginoo nga iyang gipakataw. Mao na nga doon na siya putli nga kasing-kasing. Unya dili lang kay doon na siya putli nga kasing-kasing. Si Mama Mary doon na po'y nagkupot po og usa ka mapaubsanon nga kinaiya. Kadaghanan ron lisod na gyud kayo no kining gitawag og humility. Na kana bitong labi na gyud kining mga dunay mga intellectual pride. Doon na monggoy usa ka pari pud ba nga ningon nga ay mas bright pa man ko ng obispo, mas ako pa'y angayan nga mamahimong obispo. Na kanang tawhana kanang paria doon na intellectual pride. Kunya nangandoy day kang maobispo pag tinarong sa imong kinabuhi. Awa man ko mag-ingon nga nagtinarong dugog mayo, wa man ko mag-ingon nga balaan ako, pero maningkamot nya doon na po tayo maayong relasyon sa atong isig katao. Nga dili ta manlabay o butang ngadto sa ato nga mga trabahador o uban pa. Kinahanglan nga doon na tayo maayong relasyon sa atong isig katao. Dili ta maghari-hari dina sa atong parokya. Kinahanglan nga atong adtuan ang ato nga mga barangay, ang mga kapilya nga sakop sa ato nga barangay. Mo sa atong parokya, munay makahimo nimo nga balaan o tungod ni ana ikaw buhaton ka nga kining obispo tungod kay imong gihimo ang imong maayo nga panig-ingnan og pastoral life. Ang imong pastoral work nindot kaayo. Pero di na ito nahisgutan. Kaya nga ito rabang ang usa ra ba ka birtud nga akong gihisgutan mao ang kining pagka mapaubsanon. Si Mama Mary dunay putli nga kasing-kasing og atong hinumduman nga kining blessed are the pure of heart, they will see God. Unya ato pong hinumduman nga si Mama Mary mapaubsanon ug tungod kay siya mapaubsanon siya napuno sa grasya. Inaw tunta nga kining atong panggaon si Mama Mary ug ato yung hinumduman nga si Mama Mary maugyoy gatudlo kanato nga moadto sa iyang anak. Si Mama Mary maugyoy gadasig kanato nga mo sangpit sa iyang anak aron kita makaangkon og kaluwasan. Usbon ko ha, balik-balikon gyud din ako. Mama Mary does not replace our Lord Jesus, the only Savior. Mama Mary will only tell us to go to Jesus. Mao na nga dunay linatin nga nagaingon ad Yesum per Mariam, to Jesus through Mary. Mao na nga importante gyud kaayo nga ato yung hatagan pod og pagsabot, pagrespeto, paghigugma ug paghatag sa atong kinabuhi kay lagi kung kita haduol ni Mama Mary, iya gyud tang tudluan aron kita makaadto sa tiilan sa iyang anak nga mao ang matuod nga manunobos si Hesukristo. Hinaut nga mao kini ang atong mahinumduman nga kining mga santos atong gipasidunggan sa ilang kamatayon. Pero si Mama Mary atong gipasidunggan sa iyang pagkatao. Ug atong hinumduman nga daghan tingali ang mga tao sa mga panahon nato ba usakay labi na nata sa mga problema
Moingon na yung tanga, may pay mamatay lang ko, may pay wala ko pakatawha. Maupod na ang gisulti ni Job. Si Job, sa diyang siya naputos sa daghan kaayo nga mga nuka, sa diyang siya nagantos, sa diya nga siya nagilaid sa kalisod. Mingon siya, mas maayo gitunglo, akong gitunglo ang ako nga pagkatao. Kay may pay kuno nga wala pa siya mataw tungod kay nagantos man siya. Unsay gisulti sa ato nga libro, ningon diri, let the day perish in which I was born, and the night that said, a man child is conceived. Let that day be darkness. Be darkness. May God above not seek it. Let gloom and deep darkness claim it. Sus, no? Kuyaw ang gisulti ni Job, ni Job, o ni Job in English pa. Gay, murag ba siya malipay nga siya na tao. Pero later on, naghinulsol siya. Naghinulsol sa iyang mga kasaypanan si Job. O mausap ka na ang ato nga pagabuhaton. Kita maghinulsol sa atong mga sala. Importante kaayo nga sa kasaulugan sa birthday ni Mama Mary, kita wala magpasagad sa atong kinabuhi kaya ato manggihalad ngadto ni Mama Mary. Ako ring hisgutan na nga, today's feast originated in Jerusalem around the late 5th century near a site venerated as Mary's birthplace, the Church of St. Anne. The liturgy invites us to rejoice, for the birth of Mary means that the birth of Jesus, our Savior, is coming near. Mary's birth prepared for the mystery of the redemption. As Pope John Paul II has said, nobody else can bring us as Mary can into the divine plan and human dimension of this mystery. Nobody else can bring us as Mary can into the divine and human dimension of this mystery. Nindot kayo no paghanay pagasulti ang punto mura gayon nga atong dawaton ug atong sugaton sa usa ka malipayon nga pagsaulog ang pagkatao sa mahal nga Birhen Maria, atong hinumduman ang iyang pagkatao gatimaan og usa ka misyon, kay ang iyang misyon mauman ang pagsanong nga moyes sa kabubuton sa Ginoo aron siya mamahimo nga human mother of our Lord Jesus Christ. Og pinagi ni ana siya nakatampo bahin sa plan of salvation of God nga pinaagi ni Mama Mary kita makaadto kang Hesus. Kay siya man ang mutudlo kanato unsaon pag-abot sa gingharian sa langit. Dili siya puli sa Ginoo, dili siya mao ang manluluwas, siya ang mutudlo kanato ngadto sa tiilan sa tung Ginoo ang iyang anak nga mao ang manunobos si Kristo. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayon malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Akong pasalamat ha sa mga nagmanyanita dito sa Birhen sa Kuta, diri po sa kining Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, nagmanyanita alang kang Mama Mary. Salamat kaayo o kamo nga naghimo og mga sakripisyo, ako sayon nga kini magdala kanato sa pagkabalaan. O unya karong hapon dunay tay daghang mga activities labi na kay aniaman ang pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary. Muduol kita, muadto kita sa Metropolitan Cathedral, uban kita sa misa sa alas 5:15 sa hapon, o unya sa Pizza Jazz ang mahal nga Birhen Maria, ang pilgrim image dadto na usab ngadto sa Kuta Shrine. Padayon kita nga magampo, kay ang pagampo mo'y mulig-on kanato aron kita mo padayon sa tong paglawig. Pagampo ug ayaw gayon paghunong. Pagampo kay ang pagampo
magdala ka nato ngadto sa pagkabalaan. Ako ring ipahibalo nga adunay Society of St. Pius X nga mianhi karon sa ato nga Archdiocese, ug wala kini sila ko'y pagtugot nga sila mohimo sa mga pagsaulog sa santos nga misa. Ang pundok walay communion with the Holy See. Ang pundok wala mo ila sa Vatican II. Ang pundok dili apil sa ato nga Roman Catholic Church. Busa ako takamong sultian nga all Roman Catholic Church members are forbidden to participate in their celebration of the Holy Eucharist. Ipasabot ang tanan nga mga Katoliko nga miila sa Santo Papa ug sa Arsobispo dinhi sa Diocese sa Osamis, dunay pagtahod, dili sila gitugutan nga moapil sa kasaulugan sa santos nga misa nga ipahigayon sa Society of St. Pius X. Usbon ko ha, ang tanan nga membro nga Roman Catholic Church wala tuguti nga moapil sa kasaulugan sa Eucharistia nga gipahigayon sa Society of St. Pius X. Kini ang mga muang pundok daghan kaayo nga kining maong pundok anaa sa tanggob o gamisa sila balay-balay. Ug wala kini pagtugot kanako sanglit ang sila wala may communion with the Holy See. Ako diay nga dasigon kamo nga karong adlaw hangtod ugma ang pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary mo istambay, mo anhi, mo pundo sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Manigpit sa Diyes, mauna usab ang pagdala sa pilgrim image of the Immaculate Heart of Mary ngadto sa Kuta Shrine. Unya, dadon kini, mutapos kini, ngadto sa Sapang Dalaga, tungod kay ang Sapang Dalaga, ang patron, mauman ang Immaculate Heart of Mary. Unya, ato pong hinumduman nga ang mahal nga Birhen Maria, dako yung kaayo o kining kalabutan sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Ako takamong dasigon nga sa kanunay magampo sa santos nga rosaryo. Kamo nga nakadungog nako karon adto kamo sa kuta, dagkot kamong kandila. Busa ako gyud tamo nga dasigon tungod kay pinaagi niini dili gyud halayo ang ato nga kaluwasan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.